Aduna na person of interest ang PNP kabahin sa kaso sa mga missing nga manhole covers dito sa Dakbayan sa Mandaue. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Nakigtigom sa City Hall ang mga opisyales sa Mandaue City Police Office. Lakip sa katuyuan ang pag-update sa mayor sa panghitabo sa ilang opisina ug mga investigasyon nga ilang gihimo. Gipahibaw sa labaw sa MCPO nga duna na sila'y person of interest sa kaso sa mga nangawagtang nga manhole covers. Kahinumduman sa barangay Bakilid kini nahitabo ug nakuhaan pa sa CCTV ang gihimo sa suspect. Matud pa, duna na'y kalambuan sa ilang pakisusi apan wala una mo detalye niini ang kapulisan. Pabilin ba itong investigasyon nanatay mga person of interest nga gitan-aw unya ato na gitutukan karon. Gipasalig sab ni Caballes nga hingusgan nila ang monitoring og roving sa kabarangayan aron kalikayan nga mahitabo pagbalik ang maong pagpangawat. Nasayran nga ubay-ubay nga mga barangay usab ang nabiktima sa pagpangawat sa mga manhole covers. Wala hinoy nadawat nga taho ang MCPO nga may bag-ong insidente nga nahitabo. Sukad adto sir katong manhole wala na ilain nga insidente nga na-report sa atong opisina. Kay padayon man ang atong mga pulis nga nag monitor pod sa mga kadalanan sa mga lugar nga diin posibleng na ay mga daotang elemento ang atong mga patrols na apirmi sa kadalanan. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.